Kini itong latest update bahin sa kahimtang sa itong panahon karong adlawng Lunes, Hunyo 20, 2022. Sa pagkakaroon wala tay ginamonitor na daotang panahon o wala sad tay nakita na muporma nga bagyo sulod o gawas sa itong Philippine Area of Responsibility. Kining range o kining extension sa usa ka high pressure area na nahimutang sa may dagat Pasipiko maoy nag-apekto sa mga silangang bahin sa northern o central Luzon. Samtang kining easterlies o kining init na hangin nga gikan sa dagat Pasipiko maoy nagapasulabi sa nabiling bahin sa atong nasod. Ug para sa kahimtang sa panahon sa atong mga forecast areas sa sunod na 24 oras ang Tibok Visayas, Occidental Mindoro, Palawan, lakip ng Calayan Islands makasinati ug may tempo sa panahon o generally fair weather. Magpasulabi ang atong haring adlaw apat aduna lang gihapoy mga kagayunan sa mga lumalabay ng mga pag-uwan, pagpunugdog og kilat, mugna aning easterlies ug di man gani sa mga localized thunderstorms. Padayon nanta mag-monitor sa atong mga ibang issue ng mga thunderstorm advisories. Ug mao na atong latest weather update. Para sa dugang impormasyon, bisita atong official website ug dili nang takutob gikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan. Kini si Mark Gales, daghang salamat ug mag-amping tangtanan.